patay, samtang 13 ang nasikop sa ikatulong hugna sa pagpatuman sa Oplan Silhig sa Kapolisan sa dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Samtang gisusi sa karon sa Kapolisan ang kasayuran sa paglihok sa Paruhinong Group sa Barangay Tangke, hinungdan sa supply sa gidiling drogas. Ania ang report. Mga pinakete sa gidudahang shabu ug armas ang nasakmit sa Kapolisan gikan sa 14 ka mga dinakpan. Sagad kanila mga taga-Tangke Talisay. Apan giingong misukol ang usa sa mga suspitsado nga si Parolito Obrero nga taga Sitio Magay. Hinungdan nga napusilan patay sa mga operatiba. Si Obrero gikatahong nakuhaan og 18 ka mga gagmay sachet ug 3 ka medium pack sa gituhuang shabu ug gitumbok nga igagaw sa usa ka high value target kinsa nakaiskapo atol sa operasyon ganihang buntag. Actually, kasama yung Talisay Police kanina doon. Hindi na at large ngayon kasi may naunang incident doon sa Tangke din, siguro na alarm. Actually, naiwan pa yung cellphone niya. So, our assessment is tumakas na. Lakip sa nasikop sa Kapolisan ang usa ka 17 anyos nga lalaki nga nakuhaan og 8 ka gagmay sachet sa gituhuang shabu. Dugay na naman, gitaguan na ko mama. Ako na, pag uli na ako gikan, ato gikan na pag uli na ako bitang Cebu, ako bligya, kaut na ako. Ako bandog ako pahalin. Gawa sa buy-bust operation, tulo usab ka warrant of arrest ang giserve sa Kapolisan atol sa Oplan Silhig apan bugtong si Sean Dave Villarosa lang ang nasikop. Si Villarosa nasikop na sa ikaduhang hugna sa one-time big-time operation sa Kapolisan sa miaging buwan human makuhae og armas apan nakapyan sa kini. Ning higayuna, non-bailable na ang warrant nga giserve kaniya. Paglayan ako to, Gilusad mga pila ka days na abot ang warrant. Surrender ba naman? Surrender ba? Samtang atol usab sa one-time big-time operation nasikop sa mga sakop sa Oroqueta City Police ug Lapu-Lapu City Police ang 37 anyos nga si Jorilyn Pigalan subay sa warrant of arrest sa kasong illegal drugs. Si Pigalan gitumbok nga konektado sa Paruhino Group. She is linked to the Paruhino Group. So may dagan siya dito siya na una diya may bagsak sa Talisay. Tapos may daga na po dito sa Lapu-Lapu, so nanggigukod. So this involves already the 3 station. Tudela, Lapu-Lapu, aug Talisay. Wala na ko'y kuan mamay, nagtinarong nako, nakuan, pero nganong tingala bit ako, gidako ko nila, nganong gignan ko nga tao ko sa Paruhino. Gitataw ni PRO 7 Director Chief Superintendent Di Bolsenas nga dugay na nilang giplano ang one-time big-time operation ug dili tungod sa pamahayag sa presidente sa suliran sa gidiling droga sa Talisay City. Hinungdan nga gidali-dali paglusad. Luan Merondina, Balitang Bisdak.